arang sa atong mahimo ihatag niya. Ha? Manay gipasalig sa Ginoo. Ang importante lang nga himo lang ka nga malipay ng Ginoo. Una-una nimong buhaton gyud sa imong kinabuhi. Number 1 imong himuon, more gid nga unahon imong lipayon nimo ng Ginoo. Kung sa may gingon sa Ginoo, unahan lang ninyo. Ako manay gid unahan niyo pagpangita ang gingharian sa langit. Kaya ang tanang butang ihatag sa Ginoo. Oh, munay gilantaw sa Ginoo sa kinabuhi nato nga gusto sa Ginoo mga binuhat man ta sa Dios ang tuyo sa Ginoo ang tuyo sa Dios nato mao nga unahon nato siya nga naman siya may nagkuhimo nato asa man ta paingon ha dahan kayron nga mga tao naglantaw sila sa kalibutan nga napukos sila sa mga butang ha dili lang naingon nga kanang usara ang naigo kundi kita tanan no pero ang pabor diha nga no nga ingon unahon nato ang Ginoo una-una mo mata ka kinahanglan pasalamatan nimo ng Ginoo ha kanang sa atong igsoon matoy pa sa atong igsoon kay nga tungod sa atong mga mata nga usahay kini atong mata dali kay maibog mga pagkaon di lang ganing kakapasalamat mana nga nabatasan nako nga bisan og bunga og tanom salamat jud ko sa Ginoo Lord salamat kayo nga nakoy makaon ron ining oras sa nakoy mainom bisan maligo ko salamat kay Ginoo nga ang tubig ay mo kung gihatagan tubig nga wa kay hunong sa pagpaagas ini ngano man tungod kay siya mo'y search tanan siya mo'y tag-iya sa tanan siya mo'y nagbuhat ani muna nga og dili na hinluan ang tanan nga magsulod sa imong lawas posible nga ang yawa mo'y manghimo pud og kadaot nga mo'y imong kabantay mo nga mukaon ka unta nga perting lami ang kaon nimo kaon kag maayo unya ni sakit imong tiyan tungod ganuman wala man mapanalangin wala may Dios nga naghatag og kahinluan nato wala may luwa kay nga naman wala man mabalaan ang mao pagkaon nga kikinhanglan man ni katuyon sa Ginoo tungod kay nganon mga binuhata muna nga kung sa imong kinabuhi karon nagkinhanglan ka nga murag do na kay kaadlaw kabalaka unaha lang ng Ginoo kay matud pa sa Ginoo diha sa Mateo sa 6:32 nga sa wala pa gani ta mangayo sa Ginoo ingon ang Ginoo nga sa wala pa mo mangayo nakabalo nako kung sa inyong gikinahanglan sa matag adlaw ang importante lang nga imong lipayon ang Dios sa imong kinabuhi tungod kay binuhat man ka ngano man unsa ka importante og ngano nga ingon ni Apostol Pablo nga gidasi gid sa iyang mga katawan sa mga tao sa una sa gatagay piso ngano man nga gikinahanglan man niyong lipayon ang Ginoo kay ngano man siya mo'y tinubdan sa tanan mana nga gingon dinhi sa 5:10 din sa Epeso maning kamuti nga makatuunan ninyo nga ang makalipay ug makapahimot sa Ginoo muna nga ingon nga paning kamuti ninyo nga mabuhat ninyo ang makapahimot sa Ginoo nga og mahimot ng Ginoo sa imong kinabuhi ang ipasalig niya nga mapit pa niya bisan kan imong kaaway himuon niya niyang higala nimo ngano man manay sulti niya ang gisulti na dire diha sa